Base sa report gikan sa Pag-asa sa tong regional forecast, ang Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa easterlies ug localized thunderstorms. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa amenang silangan ngadto na sa silangang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw sa Tangub City ang pagpanugdog og kilat masinati sa hapon. Taas ang posibilidad sa pag-ulan, bisan pa ang pag-ulan hinay. Ang kinatas-ang gitagna nga temperatura kay init nga 30 degrees Celsius, samtang ang kinaubsan nga temperatura maoy angay nga 21 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:32 sa kabuntagon ug mosalop kini alas 6:07 sa kagabion. Ang kahayag sa adlaw mulungtad sa 12 oras ug 35 minutos. Alang sa itong mga kaigsuunan nga nag-atang sa atong kadagatan, unang taob kaganang alas 3:05 sa kadlawon. Unang hunas kaganang alas 5:36 sa sayong kabuntagon. Ikaduhang taob unya sa alas 12:55 sa udto ug ang ikaduhang paghunas unya sa alas 8:51 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa yanong balita, Untoy Restiliador, una ang Ginoo.